Kani may tagimtim. Nakatilaw na ba kag tagimtim nga nasobra ag bitsin? At tayo dun si Topper ba? Maupaw ang butani niyang kalaki. Pag humana mo pamasol sa pantalan, ninguli mi kay minus-minus man ang panagat itong napita. So mo tong ninguli mi kay mga to ko na mi sa pispan kay manguha ko na mi dito tagimtim. Unya ning hapit mi dire sa gipuyan ni Dodong kay magkuha man mig balahaw kay lisod man mo to mi dito sa pispan. Unsa mi bahaw di gutumon ri gyapon mi. Delikado ang mga pasmo mi dito. Ayo gani kay nagdagmang ga si Dodong magatimo-timo jud ko gamayan ni kay ganihar baya ko gigutom. Inta mangga be, inta mangga. Nay inawana na wala. Nagkaon-kaon may nung manggan giyatay. Naunsa po ni si Dodong galangay-langay man bang gadalita kay hapit na gabi mabtan sa tagabi ato sa pispan delikado na intan mangit-ngitan tani. Kulapo ha si matagag ng kulapo dia. So karon naabot na dyan mi diri sa among destinasyon no. Naa mi diri sa pispan ug karon ako ning pangutan-on si Dodong ug kinsa ba si tagiyani kay basig delikado mi ani magkukuran mig sundang aning kalakiha ba. Diya mi sa kabulihan kay ang plano na mo manguha taog unsa to per? Tagimtim. Tagimtim day. So manguha mig tagimtim karon kay dito mi gikan sa pantalan sa Clarin nabitin mi kay wa man mi kuha dito isda. Pila ra ka buka tong kuha dito nga isda per? Mga 5 ka buok. 5 ra? Oh, isa ka kanang Usa kay ring ug usa kay asa man dapit ang kuan dire dong kanang fish pan imingon. kana kita mana? Mo na siya. Kita mana di na amo ah. Yawa magkukudan dag sundang ani. Basi matig basan ta derong. Ay problema basta dita mangawat og tilapia. Okay ra tagimtim ra. Oh. Ay ta sakpe sa saging dito baka ha. Sunod. Guys, padong na siya unas guys. Sakto pa ni kay padong na hunas. Kita niyo tanani. Kani mga kapispanan. Di ni amo ah. Di rin ni si mong lolo dokyo day. Sa una pero di palit na ko ni Lula Ikyam. Gibailoan ni guna siguro sa una. Ha? Galo ban ni. Abilog man ni. Usa gantang. Mutyak ka balingan. Dire among pisto karon kay na kuno dire ang tagimtim. Dika ka gwa per? Sama na. Nay dako na kay gamay. Sama dalawa. Sino masuk? Wow. Wan itu Ya. Kami kayo. Ano ni? Oh, to. Kay mabasa mo sa lamad. Kani may tagimtim. Hindi isti na. Bali aptik juga to ning tanggiro na to dire. Siya dayon per saman. Per. Mana uga ko inyong muit. Wala ah. Wani kinauboy ni style ni. Lumay na sili na. Wani sili tanan. Kaya lamin ang kurang na. Tara. Ari tataro ni kami sun. Buka sisa buka ka do. Tara. Okay ba? Sige. Dina. Tuloy nay. Dal na bitsin. Puro ta bitsin tanan. Tama tayo to. Yasin. Asa makadihanon na diha man ka? Bitag lugar ba? Kising-kising bahaw dong. Sa bahawerns. Bahawerns. Itapo lagi. Ayun na itapo kay ma. Tuloy na dik. Sige. Gob. Ngata ngaon.
Ang mga bay. Usa ra ba ni maurot na siya? Bitaw, bitaw. So, padagan na ninyo. Asin. Ang ano ka? Bali babaa po asin. Bay ko sa buso. Bravo ba? Bay ko sa buso. Buto ko. Huwag nga po asin. Matik. Oo, katuka sa buko, luka. Hindi mo panat din. Nga. Huwag pa kayo kakaon. Ito. Kabot. Hinay-hinay, bukaon per. Si matukar ka per. Usapa pa ba? Sama yung largo man tuon. Luto na. Largo man tuon ni mo di man mo sapon. Sapon. Haber? Wala sapay ber? Ayaw ka naman ay hang. Bro. Dimtim. Kan na kay nahuman naman mikaw kinilaw. Sa lisod man ang mukhaw ka kinilaw sa way pahilis. Aw, matik ng kulapo diya. Sa tisiran dayo nagtanduway. Aw, daog na.